Ang uban na ni mukaon kinamuton lang. Mao ni ang porma sa string beans. Unya disente man ta kay niaman si CB o si Dr. Iris so atong gamitan og tinidor. Kay kasuya si ba ako na makaon-kaon ha. Haskang humuta tungod sa lemon. Nya ang combination bitaw sa string beans ug sa ahos nga gitagod pipino ug tagod-tagod. Wapay 1 minute siya ato ni puniton mas Dr. Iris no kita raman. Ang kombinasyon ba sa taste, ba kani makita si CB sa atong panaksan. Ana lang panaksan nato sib. Unya ang lemon gyud ang kahumot sa lemon plus